Paglaon ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo. Ug luwasan ako sa kasalanan, sa masalaypon nga katuyuan. Paglaom ka, O gasa nga langit nun, dadi ako kalanun sa kalag. Bumuhi sa Espiritong balaan, bulngang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka, O iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agakon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kamit-ngitan. Paglaom ka, O Kristong madaubon, sa kamatayon kasakit usab. Manduan mo ako ug sa kanunay, magapadayon ka, O Ginoo. Amen. Mayong buntag sa tanan, malipayon kita nga magaduol sa presensya sa Ginoo nining atong pagsimba karon sa atong kaugalingon nga pinulungan. Atong andamon ang atong mga kaugalingon sa magapaminaw kita sa pasiun ng Hunyo. Manindo kita alang sa tawag sa pagsigba. Ngari kamo katawhan sa Dios bisan taliwala sa atong kalisdanan, daygon ta ang Ginoo kay siya nakigkauban kanato. Ngari kamo uban sa sasalan mo sing kaya gugma sa Ginoo bago sa kadalaw kini walay inutuan. Kaya ang Ginoo balaan nga Dios ug puno sa gugma nga walay paglubad. Usa daygon ta ang Dios. Balaan, balaan, balaan ang atong Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan. Siya mao ang Dios kaniadto karon ug sa umaabot. Diyos nga gamhanan,
Balaan ug magigmaon nga Dios nining takna sa kabuntagon, magaduol kami kanimo uban ang mapasalamaton nga kasing-kasing tungod kay imong gilugwayan ang among mga kinabuhi ug gihatagan mo kami kay gayunan nga makaduol kanimo pinaagi niini nga pagsimba. Bisan pa Lord kung wala kami magkitaay sa matag usa apan ang imong espiritu ug ang imong gugma mo'y higot nga nagbugkos kanamo sa among panaghiusa karon pinaagi nining online worship service. Duawa ug panalangini ang matag usa diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ikaw unta Ginoo mahimaya sa tanan namong pagabuhaton. Ihalad namo kining pagsimbang anak kanimo. Pinaagi kang Kristo Jesus nga among Ginoo, higala ug manuluwas. Amen. Alang sa ato nga pamalandong niining kabuntagon, magabasa kita sa sinulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Pilipos kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto sa 7. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko pag-ingon paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumon ninyong kinaiya, hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkayusa kang Kristo Jesus. Ang Dios magadugang panalangin sa mga pulong nga atong gipatalinghugan karon. Namhanan ka
kanatong tanan sa atong mga kaigsuonan nga miduyog niini atong online nga pagsimba sa atong iglesia usab dito sa UCCP Katalunan Grande. Din ako nagaalagad ingon nga pastor. Maayong buntag kaninyo ug ngadto sa atong mga kaigsuonan sa bisan asang dapit diin man sa Pilipinas ug sa ubang mga kanasuran. Ang kalinang manaa kaninyo. Mao kini ang greeting sa atong Ginoong Hesus sa dihang nagpakita siya sa mga apostoles ug sa iyang mga sumusunod human sa iyang pagkabanhaw. Nakita ni Hesus ang ilang mga kasing-kasing nga adunay mga kahadlok, kabalaka ug kaguol tungod sa iyang kamatayon. Kahadlok basin sila na pod ang mosunod, busa nanago sila ug sa usa ka dapit diin ang panahon nga nagpakita si Jesus kanila. Apan sa dihang nabati nila ang timbaya sa atong Ginoong Hesukristo, ang kalinaw maana kaninyo daw gibubuan og bugnang tubig ang ilang mga kasing-kasing ug mga pagbati. Nining panahon sa pandemic, may kalinaw ba nga atong hunahuna og kasing-kasing? Ang tibuok kalibutan gitayog niining pandemic nga COVID-19. Ito nakabulan, sige gihapon ug saka ang ihap sa natakdan nining maong balatian. Busa ang atong gobyerno nining kamot nga makakita og tambal o baksin aron maayo na ang mga nasakit niini o wala na unyay matakdan pa. Apan samtang wala pa ang tambal o vaksin, ang atong una-una kanunay maisturbo, mahadlok nga matakdan ta niining COVID-19 taliwala sa atong mga pag-amping. Kay tinuod kini nga mutakboy sa tao, dili tumo-tumo o imagination bosa daghan mga kasimbahanan nga wala pa mobalik sa physical o face-to-face nga pagsimba kay bisan sulod sa simbahan misulod si COVID-19. Walang patawad. Daghan ang mga church leaders ang namatay sa COVID, pari man, pastors or lay leaders. Sa atong patakuranan karon, ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Pilipos, kapitulo 4, bersikulo 4 ngadto sa 7, iyang gitumbok ang problema sa iglesia sa Pilipos, ang discouragement o pagkaluya nga wala nay gana sa ilang pagtuo o nawad-an sa paglaom or hopelessness. Nagkinahanglan sila tao nga modasig ug pakalma sa ilang gibati ug kalibog. Busa bisan wala sila nagatubang sa pandemic niadto nga panahon, sa ilang kahimtang na sinati usab nila ang maong pagbati. Bisan si Pablo nagsulat kanila niini nagatubang siya sa death sentence sa gobyerno sa Roma tungod kang Kristo. Ang iyang sulat adunay 3 ka puntos nga atong pamalandungan aron ato nga ipunting ang atong mga hunahuna ngadto sa Ginoo ug makaplagan ang kalinaw nat niini nga panahon sa pandemya. Una, sa bersikulo 4, atong ipunting ang atong hunahuna o pananaw sa Ginoo pinaagi sa paglipay diha sa Ginoo kanunay. Rejoice in the Lord always, and I say again, rejoice. Unsay buti pasabot ni Pablo sa iyang pag-ingon, paglipay kamo kanunay sa Ginoo. Aduna bay rason nga maglipay kita niining panahona nga bawal ang mga selebrasyon tungod kay bawal ang tapok-tapok. Maglisod na tag-ila sa atong mga higala tungod sa face mask or face shield. Malipay ba kita nga limitado ang atong mga lihok? Dili pareho kaniadto nga bisan muadto. Bisan asa kita muadto way mupugong kanato. Karon lahi na kaayo ang atong panahon o kasinatian. Paglipay kamo sa Ginoo, nagpasabot nga ang atong kalipay dili limitado kun unsay nahitabo kanato o ato sa atong palibot. Kini nagpahinumdom kanato sa iyang mga saad nga diin ang ato nga Ginoong Hesukristo nagapahinumdom kanato unsa gayud ang iya nga pagkamatinud-anon sa atong mga kinabuhi.
ang iyang faithfulness sa iyang mga saad kanato nga dili gayud mawala ni mabakak sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Ang iyang mga panalangin nga iyang nga gihatag kanato, iyang gibubo, nagahatag kanato og dugang kalipay kun ato kini nga hinumduman. Di ba adunay kanta nga nag-ingon, iha pa ang panalangin mo sa tinagsa-ipa ang tanan, tinagsaa kay makita mo ang kahibulungang buhat ni Jesus. Amen ba? Amen. Personal nga experience nato sa Ginoo nga diin bisan pa niini nga taliwala sa pandemic kita makabaton og rason sa paglipay. Ang ako usab nga ika-share sa inyo sa akong personal nga experience nga din bisan pa niining pandemic ako malipay gyud ko sa Ginoo. Sa bulan sa Hulyo nag-spike ang ako nga sugar, nahanap ko usa ka bulan tungod kay ang Ginoo maayo kaayo, iya kong giayo, gibalik niya ang akong pananaw. Dili lang ang ako nga pananaw kundi dili sa niagi pod nga mga katuigan nawala pod akong tingog tungod sa operation sa akong thyroid. Pero gibalik sa Ginoo ang akong tingog after 7 months. Ang doktor miingon nga 6 months kung dili mo balik wala na, o dili na mo gawas sa akong tingog. Pero ang Dios maayo kaayo, yang gibalik ang akong tingog sama gihapon kaniadto. Kung makahinumdom ako niining mga butanga nga gibuhat sa Dios akong kinabuhi, bisan pa pandemic unsay may tabo, malipay gyud ako sa iya nga pagkamatinud-anon. Ako kining gisugilon kaninyo tungod kay makarelate kamo niini. Daghan kaayo kamong mga kasinatian diin malipay kita taliwala niini nga kalisdanan karon. Taliwala sa itong mga problema, malipay gihapon kita diha sa Ginoo. Si Pablo pagkalipay kamo diha sa Ginoo. Lalom nga relasyon sa ato nga Dios nga diin san unsay mahitabo, di ba naingon si Pablo, in everything give thanks for this is the will of God. Sa tanan nga mga panghitabo, magpasalamat kita ug magkalipay kita diha sa Ginoo. Ikaduha, sa verse 5 nagingon, atong ipunting ang atong hunahuna ug pananaw sa Dios pinaagi sa pagbaton sa malumong kinaiya. Sa English, reasonableness or selfless. Nga diin, niining panahon sa pandemic, nausab ang atong mga kinaiya, ang atong pagka-hospitable o pagka-maabi-abihon, halos mawala. Nga naman, tungod sa pandemic, na kitay gisunod nga mga health protocols aron dili ta matakdan sa COVID-19. Kitang tanan suspected nga may COVID. Busa isa-isa kanato magprotekta sa atong kagalingon ug sa atong pamilya ug sa uban. Mag-social distancing, wala na tong embrace, biso-biso, kamustahay. Nawala na siya. Pero bisan sa amo nga simbahan sa Katulanan Grande, ang greetings namo didto Filipino greetings. Pag maggunit sa kamot diri sa dughan og may good morning, wala na may daanig mga Japanese pero mao daw na ang greetings, Filipino greetings. So bisan pa nining taliwala sa pandemic, makahimo gyapon kita sa mga butang nga atong gihimo kaniadto sa lain laman nga mga paagi. So apan niini nga panahon sa atong pagsinati, si Apostol Pablo nagpahinumdom kanato nga dili lang kita maghunahuna sa atong kaugalingon, kundi dili maghuna-una usab kita ngadto sa uban sama sa hunahuna ni Kristo. Sa Pilipos 2:4 nag-ingon, pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang inyong tagsa-tagsa kakaayuhan. Gipahinumduman kita nga bisan niining panahon sa pandemic, dili nato kalimtan ang pagtinabangay. Mutabang kita sa uban sumala sa atong kaarangan aron sa atong mga silingan, kaparintihan ug sa mga napiktuhan pag-ayo sa COVID-19. Bisan ang uban kinahanglan natong tagaan ug pagtagad. Ang atong Ginoo Hesus iyang gihalad ang iyang kagalingon alang sa tanan nga mga makasasala. Ug usa na kita niini. Uban sa dakong gugma ug kaluoy nga iya nga
gihatag kanato kita nakabaton og paglaom o kinabuhing walay katapusan. Bisan niining malisod nga panahon, ang malumo nga kinaiya ni Kristo ang atong sagupon aron makabaton kitag susamang hunahuna og pagbati sa atong Ginoo. Sa Salmo 34:18 nag-ingon, doon ang Ginoo sa mga nawad-ag kadasig, luwason sa Ginoo ang nakabsan sa tanang paglaom. Sulod sa 7 ka bulan sa pandemic, daghang mga kaso sa mental health tungod kay nawad-ag paglaom. Ang uban suicide, kasagaran mga batan-on, ang uban sa laing mga kanasuran, ug aduna po'y ato nga makita o madunggan dinhi sa ato nga nasod nga nawad-ag paglaom busa nag-suicide. Busa ingon nga kita mga katawhan sa Dios, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom kanato nga magtabang kita sa uban samtang nag-obserba kita sa health protocols, mahimuunta kitang alagianan sa mga panalangin ngadto sa uban. Sa katapusan, atong ipunting ang atong manahuna o pananaw sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo o pasalamat sa Ginoo. Ang pagkamainampuon o pagkamapasalamaton sekreto sa kinabuhing malinaw. Sa versikulo 7 ug 6 nagingon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayo sa Dios ang inyong panginahanglan, uban ang pagpasalamat sa inyong mga pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa diha kang Kristo. Dili nato maangkon ang kalinaw ni ini nga panahon kung dili kita mahiusa sa atong Ginoong Hesukristo. Karon nga panahon, grabe ang lihok sa kaaway. Ang iyang atakihon ang hunahuna ug kasing-kasing sa tao. Ang pulong sa Dios nagsulti kanato nga panalipdan ang sa Ginoo. Panalipdan sa atong Ginoong Hesukristo ang atong hunahuna ug kasing-kasing kun mahiusa kita kaniya. Tinuod gyud kini kay bisan sa pagsulat ni Pablo sa taga Pilipos, sumala sa atong giingon nga nag-atubang usab siya og dako nga problema tungod sa iya nga kamatayon nga iya gayud nga giatubang ni adtong panahona. Apan sa nag-ingon siya sa chapter 1:21 sa Pilipos, ay alang kanako ang pagkinabuhi mo si Kristo ug ang kamatayon maoy pagdaog. For to me to live is Christ and to die is gain. So nga na mga igsoon ang ato nga pagdasig diha pagdesigay sa atong kaugalingon, diha sa atong pag-inampuay ug sa atong mga pagpasalamat sa Ginoo. Atagan kita og kalinaw, taliwala sa mga panghitabo sa kalibutan. Dili kita magmaluya sa atong pag-ampo. Ingon si Pablo sa Tesalonica, 1 Thessalonians 5:17-18, pag-ampo kamo sa walay hunong, pagpasalamat kamo sa tanang panahon, kay mao kini ang kabubuton sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon usab siya sa verse 19, what you have learned and received and heard and seen in me, practice all these things, and the God of peace will be with you. Practice unsay ato nga nadungog, praktiso nato, mao kinang iyang tugon kanato. Unsa may i-practice, balikon nako ang paglipay diha sa Ginoo sa tanang panahon, dili lang sa malipayong pangitabo sa atong kinabuhi, kundi bisan sa mga kalisdanan ang ato nga kinabuhi adunay kalipay tungod sa Ginoo. Sa Ginoo kita magakalipay. Ikaduha, ang pagbaton sa malumong kinaiya nga bisan niining panahon sa pandemic, ang kinaiya ni Kristo mao ang atong sundon, ang pagkamatinabangon, maluluyon ug pagkamahigugmaon ug ang pagkamapasalamaton sa tanang panahon. Katapusan, pahinumdom nga atong i-practice kanunay ang pagkamainampuon ug pagkamapasalamaton sa tanang panahon. Naot nga ang Dios panalangin kanatong tanan sa atong pagbuhat niini, makakaplag kitag kalinaw kaliwala niining pandemic, dalaygon ng Dios. Ang panalangin sa Dios magadagaya sa kinabuhi
natong tanan. Amen. Mag-ampo kita. Amahan nga balaan kagagahom sa tanan, niya ang mga pastor sa Central District, mga pastor nga nagtinguha nga bisan sa bag-ong normal sa kasinatian sa pandemya, nagapadayon ang imong katawhan nga magasimba kanimo sa nagkalain-laing kinaiya ug hitsura. Nini nga adlaw Ginoo ani ang imong katawhan sa nagkalain-laing dapit, nag-usa sa among pagtuo, sa among hunahuna o kasing-kasing, aron magaduol kanimo sa among pagsimba diha sa espiritu ug kamatuoran, kung dili man physical apan sa among mga pagtuo na usa kami o Dios. Nini nga adlaw among gidala ang among mga pag-ampo diha kanimo, nga sa among padayon nga pagpakig-away sa kagaw nga naghimo og pandemya sa tibuok nasod, tibuok kalibutan. Ang imong katawhan Ginoo magahiusa unta kami nga labanan bisan ang dili makita nga kaaway. Tabangi ang among pamunuan, ang among nasod, among presidente, ang tanang mga kawani, ahensya nga sila gayud mahimong epektibo sa ilang pagpaningkamot labi na sa among presidente. Siya unta malig-on, siya unta madasig, siya unta dili maluya Ginoo bisan sa iyang katigulangon na pa nakahibalo mi og nagtuo mi nga imo siyang gipadalangan hi kanamo aron maoy mangulo kanamo. Usay naot nga imo siyang tabangan ug mo cooperate ang tanang katawhan nga nagapalibot kaniya. Santaang mga datang espiritu, daotang plano, daotang huna-huna, bisan pa ang mga musupa kaniya Ginoo. Nagtuo kami nga ang dugay na namong giampo nga ikaw magpadala kanamo og pangulo ani ana niabot na busa nining panahon among gihiusa kini nga imo siyang tabangan. Tanan Ginoo nga nag-appeal sa among pagsimba dinhi sa Pilipinas, sa gawa sa Pilipinas, imo kaming tabangan Ginoo. Nakahibalo ka sa among hunahuna, sa among mga pagbati ug sa among mga kasing-kasing. Doon namin nagkalain-laing mga problema. Panusa lamang ang among pakigbisog karon mao ang pandemya sa COVID-19. Hinaot o Dios nga imo kaming liwason aron dili matakdan o matakbuyan niining sakit. Tungod kay dili kami andam nga moatubang niini. Luwasa kami sama sa imong pagluwas sa imong katawhan etong unang panahon. Imo silang gipili ug kami usab imong gibayran sa imong hamili nga dugo. Busa o Dios, panalangini ang tibuok banay, tibuok kalibutan nga nagauban kanamo sa among pagsimba. Dunggang ilang mga pag-ampo, dunggang ilang pangaliya, protektahi sila sa imo sama sa imong pagprotekta kanamo. Salamat Ginoo sa mga katawhan nga nagatabang niini nga pagsimba sa bisan unsa nga pamaagi. Daghan sa among mga kaigsuonan na gimingaw sa binisaya nga pagsimba. Busa nagkahiusa ang mga pastor Ginoo sa Central District aron sa makausapa aduna kami binisaya nga pagsimba. Busa hinaot nga kini imong dasigon, imong ligunon, imong panalanginan aron ang mga katawhan sa bisan asa nga dapit maabtan sa imong grasya o maabtan sa imong gahom. Amahan, padayuna ang pagsinati namo sa kalinaw bisan ining pandemya sa COVID-19. Hinaot nga ang kasiguruan, ang kaluwasan ug ang kalinaw mao'y magpabilin kanamong tanan. Hangtod mulurang ang bagyo nga amo karong nasinati ug hangtod masabtan namo ang imong plano sa among kinabuhi. Dili lamang sa Pilipinas, tibuok kalibutan. Among kinigisalig, among gilauman nga among madawat sa imong kabubuton ug dili sa amo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 15 ngadto sa 16 nagingon, husa himong unta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagasugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Gidasig ang atong mga kauban, atong mga kaigsuonan nga managhalad kita ni ining takna bisan taliwala sa pandemya, pero ang panalangin sa Ginoo wala man naundang sa atong ibalik sa Ginoo ang atong mga pagpasalamat ug mga halad, atong tigumon sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay, danon nato sa atong tagsa-tagsa ka mga simbahan aron nga taliwala sa kalisdanan padayon ang misyon ug ang bulhaton sa Ginoo. Managhalad kita ngadto sa Dios. Dawata o Dios ang among mga halad ug ang among mga kinabuhi nga among ginatugyan nga nakan nimo. Gamita kini alang sa imong katuyuan ug sa imong misyon. Kini ang among pangamuyo pinaagi kang Kristo Jesus. Amen. Salamat niining kahigayunan nga nagakahiusan na sab kita pinaagi niining atong online worship sa atong kaugalingon nga pinulungan. In behalf sa Central District Convention, among ipaabot ang mga pagpasalamat ngadto sa mga miyembro nga nag-sponsor aron nga mapasayon ang atong multimedia ministry pinaagi niining online worship sa Cebuanong nga lingwahe. Sa mga nag-sponsor, nag-donate sa ilang nag-share sa ilang resources aron makabaton kita niining multimedia ministry gadgets, salamat kaayo. Ug sa mga nag-sponsor sa paniudto during sa recording, salamat usab kayo katong nagplano nga mag-sponsor sa maabot nga mga recording. Advance nga pasalamat namo. Buluhaton kini sa Ginoo ug alang sa katawhan sa Dios. Ug salamat nga gitandog sa barang espiritu ang inyong kinabuhi ug inyong kasing-kasing sa pagpangilabot ni ining ministeryo. Ug salamat sa inyong generosity in sharing your resources for this multimedia ministry even in the midst of pandemic. Mahimo nato kini kay naadunay katakos sa pagpakikambit ang matag usab-usa. Dalaygon ang Ginoo atong ibalik ang tanan nga dungog ug himaya ngadto sa Dios. Sa tanan sa Ginoo ang tibuok kalibutan ang tanan nga nagpuyo niini, ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini. Atong gipasalamatan ang Ginoo sa mga generous people nga naghalad niini nga multimedia set that offer para sa multimedia ministry alang sa Cebuano nga pagsimba sa Central District Churches. Atong aniya kita aron paghalad niini, pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Adunay mga instrumento nga iyang gigamit aron nga masangkap ang iyang buluhaton.
Salamat sa Dios na mo'y tinubdan sa tanang panalangin, mo'y rason na niya kita paghalan niyo. To God be the glory, great things He has done. So loved He the world that He gave us His Son, who yielded His life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father, through Jesus the Son, and give Him the glory, great things He has done. God, source of all good and perfect gift, the source of the strength and wisdom, the one who called us to your vineyard for the ministry. You are our great, generous God, provides us all of our needs. This time we recognize, Lord, once again, your goodness and love for all of us, especially as you have blessed us, Lord, with these multimedia gadgets that have been donated, God, for the use of the Unity in the Visayan service, online service, Lord. We pray, Father, that you may use this, Father, as you have used us and our lives for the purpose of proclaiming your word and organizing an online worship service sa Visayan. And God, that these things, Lord God, gadgets will last for as long as this will be used, God, for your glory and honor. Thank you, Lord, that you know the generous hearts of people who have donated and offered this unto you. We pray, Father, that you continue, Lord God, to provide them all their needs according to your riches and glory, for you know each one who have given such a big thing, Lord God, for the ministry of Central District. Lord, thank you that you will continue to use us, even our individual churches and ministries, Lord. Kapadayon, Ginoo, bisan pa niining panahon sa kalisdanan. God, we give you all glory, honor, and praise, and thanksgiving. For the Lord bless you and keep you. The Lord will make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace now and forever. Amen. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. To God be the glory. Thank you. Sa tanan ng mga pastor sa Central District, kanila ni Pastor Aking, si Pastor Anisita Aking, Pastor Richard Hilot, nga nagwali, nag-share sa ilang mensahe sa pulong. Salamat kaayo sa mga pastors, kang Pastor Jay, Pastor Edith, kang Pastor Freddy, Pastor Winsel nga mo nagsentro sa multimedia ministry. Salamat kaayo, ug labi na sa atong accompanist, atong music minister si Erica. Thank you nga from the very beginning you have committed your talent and your time for this work and ministry. Ug sa mga member nga nagduyog sa atong pagkanta sa mensahe sa awit, salamat kaayo. Kanila kang Binson Solarte, si Lito nga animo, Lablab, ug ang uban si Ma'am Berna, ug ginasig namo nga napay mo kuyog namo para sa mensahe sa awit. So salamat kaayo sa tanan nga nakiduyog niining atong recording alang sa multimedia ministry nga online worship.
Mao kini ang mga pahibalo, pasalamat alang ni ining atong pagsimba karon. Sa magatapos kita sa atong pagsimba, atong awiton ang atong himno sa pagsalig ug kasiguruhan, pabilin kanunay. Manindog ta sa atong pag-awit niini. May kalinang hingpit ni aning dugan ko, kalinaw nga di mawala. Bisan pa og libutan ko sa pagsulay, magpabili ng kalinaw niya. Pabilin kanunay sa Ginoo. Pabilin kanunay sa pagtuo. Dili ko niya talikdan, kay nagsaad siya. Di ko niya talikdan, ug biyaan. Naulag ang bahanang yuta sa pag-awit, sa kalinaw nga naangkon ko. Iya nga gikuha ang tanang kasubo, sa kalinaw gialinan niya. Pabilin kanunay sa Ginoo. Pabilin kanunay sa pagtuo. Dili ko niya talikdan, kay nagsaad siya. Di ko niya talikdan, ug biyaan. Lumalabay kini atong kinabuhi, ning yutangan gipuyanta. Ug sa adlaw kayo nga mubalik siya, sa himaya kita dadon niya. Pabilin kanunay sa Ginoo. Pabilin kanunay sa pagtuo. Dili ko niya talikdan, kay nagsaad siya. Di ko niya talikdan, ug biyaan. Salamat Ginoo sa natapos nga pagsimba. Salamat sa imong pulong nga among nadungog, nga bisan taliwala nining panahon sa pandemya, nagasaad ikaw sa kalinaw nga among makaplagan diha kanimo. Salamat Lord, ang imong pulong nagpasalig kanamo, nga ang kalinaw nga dili matugkad sa una-una sa tao, manalipod sa among nahuna o kasing-kasing diha kang Kristo Jesus nga among Ginoo ug manuluwas. Katong nakasinati Ginoo sa mga kabalaka, mga pagduha-duha tungod ni ining kahimtang namo karon, ang among pagampo Ginoo nga pulihi kini sa pagtuo, sa paglaom ug pagsaligan na kanimo, aron nga masinati usab nila ug makaplagan nila ang kalinaw nining panahon
sa pandemya. Itugyan namo ang among kinabuhi kanimo. Salamat sa imong mapadayunon nga pagprotektar kanamo. Salamat sa imong pagtabon kanamo sa hamiling dugo ni Ginoong Hesus aron walay bisan unsa nga katalagman o balatian o virus nga moabot kanamo ug sa among Pinoy-anan. O sa isalig na mo ang tanan nga nakanimo. Ginaagi lamang kang Kristo Jesus nga among Ginoo higala ug manluluwas. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon siya kaninyo, gatagan kamo niya og kalinaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.